Maayong hapon mga igsoon. Luoy kayo ning mga pari bakay wala na sila'y katungod sa pagwali sa mayong balita. Sumala da sa Malakias 2 versikulo 7 hangtod sa 9 o Ezekiel 22 versikulo 26 kay mga supakiro o malinapason sa kasuguan sa Dios labi na sa adlaw ng igpapahulay. Gipulihan na lang og mga pastor sumala diha sa Efeso 4 versikulo 11. Lisod kaayo ning magbasa ta sa balaang kasulatan unya ang atong panabot kinaugalingon. Kay posible gyud nga gitawag og mahiwi ta sa ato ang argumento, sa ato ang presentasyon o sa ato ang pagsabot mahitungod sa atong gitawag og gibasa. Actually naluoy ko ining maong bayhana ug ambot ba ko balo og pastuya ba ni. Pero possible nga membro ni sa Society of Divas Administration or kanang sa SDA. So karon tubagon ta ni iyahang gitawag og punto. Ato lang unang hinumduman, ato lang unang tawag ining ibutang sa atong una-una. Nga sa balaang kasulatan, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan, gimbutan sa Dios nga ang magdumala diha sa iyang pagsimba sa mga tawo ngadto kaniya, diha sa pag-administrar sa katawhan sa Dios, pagadumalahan kini og administrahan kini sa gitawag og mga pari. Mo na kung imong basahon ang balaang kasulatan, nagud siya mga espesyal nga mga communities nga iyang gipili nga mooy muhatag kaniya gadtong serbisyo. For example sa Old Testament kanang sa pagkapari sa laray ni Levi, ang daghan man na sila nga tawag ini nga mga laray sa pagkapari kay gibutan niya, kabubuton niya nga tawag ini nga mga pari ang magserbisyo niya in behalf sa gitawag og mga tao og dili na masupak nga naman kay even sa panahon ni Ginoong Kristo, si Kristo gitawag og pangulong pari sa pagtuo. And at the same time ang mga apostol sumala pa nila nga gitukod kita nga gingharian sa mga pari. So ingon ana ang tawag ini nga dagan sa objective truth nga gitudlo sa balaang kasulatan. So karon ato dito bago ning iyang gipangkutlo nga mga setas, Ezekiel 22 og kining Malakias 2:7 hangtod 9. Actually kanang 7 manggod usa na ka objective nga tawag ining presentation ni propeta Malakias nga mo na buluhaton sa mga pari. Nakatungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaala, mahitungod sa Dios o kinahanglan adto kanila magpikasayod ang katawhan tungod kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So mao na ang general function sa mga pari. O ya pag abot og 8 ug 9, makita og mabasa nato nga gisaway ni propeta Malakias ang mga pari sa iyang panahon. Apan kamo buti pasabot present. Presente ang mga pari sa panahon nga ni istorya ang speaker. So buti pasabot sa Old Testament makita nato nga namo gyud mga pari nga mga nagpabadlong. Unya katong mga pari dili to mga paring Romano Katoliko kay sa ato ang realidad manggod duha manggod in terms of tawag in true faith na ay pagkapari sa mga Hudyo, na ay pagkapari sa gitawag og Kristiyano ug mo nang simbahang Katoliko. The rest of that kanang mga nagpari-pari nga mga dili Katoliko, they are not belong to the true church founded by Christ. So karon, so kanang gingon sa Malakias 2:8-9 ang gisaway mo na ang presenting pari nga nag-exist sa panahon nga ni istorya ang speaker nga si propeta Malakias. Pero naay pahimangno ang naay istorya gihapon si propeta Malakias. Ang butingala ko nila kay kutob lang sila magbasa sa chapter 2 verse 7 to 9. Ihuno nas 9. Inyo nang iabante daw sa 3:3. Dili ba niingon ang si propeta Malakias, Malakay chapter 3 verse 3 nga muanhi ang Ginoong Dios aron paghinlo sa iyang mga pari sama sa gitawag og putli nga gitawag og plata ug bulawan o niebe, di ba? So buti pasabot bisan po na mga pari kani adto nga mga badlungon moanhi siya aron paghinlo sa iyang mga pari. Way gingon nga moanhi siya aron paghinlo sa mga pastoy. Di ba? Ezekiel 22 kala misupak sa kasuguan pari gyapon na mga Hudyo. Ngano man kay mga paring Hudyo sila man ang kanang tawag ining gitagaan o katungod nga mag-administrar sa balaod sa Old Testament. So, kaya sila man nag-administrar niya pagkahuman sila ra pwede supak. So man ang gisaway. Pero it does not mean nga nawala na ang function sa pagkapari sa ilang panahon. Kaya gani sa pag-abot ni Ginoong Kristo nagpabilin gihapon ang mga pari mo nag-administrar sa gitawag og templo. So pag-abot ni Ginoong Kristo naputol ba pagkapari? No. Pero ang mga Hudyo gipahunong. Ngano man kay imperfect man ang ilang priesthood.
So kinahanglan matukod pagbalik or magtukod og usa ka bag-ong laray sa pagkapari nga naa sa laray ni Melkisedek pinaagi ni Ginoong Jesucristo manang Hebrews chapter 7 verse 24-25 nga ang Ginoong Jesucristo 3:1 siya ang pangulong pari sa pagtunga gikan sa laray ni Melkisedek. Muna ang mga apostol ingon pa niya, ingon pa sa balaang kasulatan nga gitukod kita naging harian sa mga pari, San Pablo pari, San Pedro pari, San Juan pari, naging harian gus mga pari. Wa man gingon naging harian sa gitawag og mga pastoy. So kung tamang interpretation ining bayhana ning ato ang gireaksyonan karon, so may mali ang balaang kasulatan nga ang mga apostol nagwali man gyapon sila gisugo sa pagwali mga pari man to. So mali ang balaang kasulatan, tama ni sila. Pero ngano naman ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11, gasa maguna sa naas tinuod nga iglesia. So, ang tinuod nga pastor nga naas tinuod nga iglesia pari. Nga naman kasi Kristo pastor man to at the same time pari. Unya kanang giingon sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11, dili na kadtong sektang gitukod ni Ellen G. White ni adtong 1863. Ug samot na nga dili na refer sa mga nagpapastoy-pastoy after 16th century nga bibuwag sa Iglesia Katolika. No. Dili na mao. So kay dili man na mao, so kanang pag-claim ninyo sa word nga pastoy nga pastor nga gihaom-haom sa inyong kaugalingon usa ka kadakong bakak. Ngano man kay kanang pastor nga naa sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 pari na. Di ba again, ipinadayag kapitulo 1 bersikulo 6 gitukod kita ngaging harian sa mga pari. Wag yung ngaging harian sa gitawag og mga pastoy. And ang Ephesians chapter 4 verse 11 dili nag-refer sa mga sektang naggalipanak nga karon na nagkatag karon sa tibuok kalibutan. Ano man sa may connection gud ana nila? O sa may connection anang mga pastoy-pastoy karon sa 16th century hangtod karon nga panahon sa gisulti sa balaang kasulatan, why connection? Wala connection. Ngano man, kanang naa sa balaang kasulatan gitukod og Dios, kanang naa karon nga nag-exist nga mga pastoy-pastoy sa ato ang gitawag og palibot karon gipangtukod ng mga Amerikano. So, wala connection sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Bisa pagka-milyon mo angkon nga kanang inyong gitawag og pundok o kanang inyong mga pastoy, mga pastor na nga nakasulat sa balaang kasulatan, kuton lang mong claim. Wala gyud mo'y mahatag nga prueba nga naa mo'y direct connection sa inyong kaugalingon o sa inyong gi-claim nga nakasulat sa balaang kasulatan. Di lagi magbinutbot. Kung magbinutbot mo, daghang mga kalag may impierno. Wala luoy ko aning bayan na kay gitudloag sayop sa iyahang gitawag og mga pastoy. Again, madam ha, walay gitudlo ang balaang kasulatan nga totally giwagtang ang pagkapari, no. Walay gitudlo ang balaang kasulatan ni ano. Ay nakasulat nga ang mga pari kaniadto naghalad og mga halad nga mga sunugon apan. Gihingpit kini Ginoo si Kristo. Nga naman kay ang tanang mga halad kaniadto si Kristo man ang naghimpit pinaagi sa iyang kamatayon. Pero it does not mean nga nawala ang pagkapari. Nga naman kay existido gyapon ang pagkapari nagsugod sa laray ni Melkisedek nga diin ang Ginoong Jesucristo mo ay nag-fulfill niini og naa din na ang perfection. So kanang mga pastor sa Efeso 4:11 mga pari na. So kanang pastoy karon no kung sukat ba way connection sa Efeso 4:11 mga bot-boto na, mga peke. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.